Kining atong pagtuo gisintro gyud ni sa pag-ila nga dunay usa ka Dios, tulo ka personas. Ang unang nagpakita sa katawhan pinaaging mga timaan mao ang Dios Amahan. Kuyog adto nila ni Moises, inana nila ni Hari David. Unya ang sunod dayong nagpakita nga nakig-uban sa katawhan sa Dios mao ang anak si Jesus. Nahimo gid siyang tao, dili na mga timaan. Nya karon kay niaman siya sa kalibutan, kinahanglan yung mubiya siya sa kalibutan. Namatay siya. Nya nabanhaw ug mao na ni ang iyang pagbiya sa kalibutan. Nya pagbiya niya sa kalibutan, iyang gisaad nga dili ta mo pasagdan nga mag-inusara, na ay lain nga manlalaban nga ipadala nga mao ang Espiritu Santo. Ug mao na ni ang muuban kuno nato hangtod na gyud sa katapusan sa kalibutan. So nakighiusa gid nato ang Ginoo. Lingiyay mong tupad na makighiusa kas Ginoo. Ina kighiusa ka. Unsa may makapahiusa gyud sa relasyon sa tao, nakasentro nas gugma. Gugma ba? Wa gani nang gugma, kwaon na nimong gugma mabungkag ng relasyon. Ilain na sang lingi sa imong tupad ina, wa pa ka mabungkag. Wa pa mabungkag. Oh, daghan kay ron hasta banag asawa nangabungkag ng relasyon. Hasta mga managsuo nangabungkag ng relasyon, nagkinihaay na ganing uban. Samot ng mga politisyan sa asos, bungkag. Ang pare. Basta na alay kolekta, gina mabungkag. ang madre. Bungkag sad. Dali kay mabungkag basta kwaon na ng gugma. Nya, unsa may giingon ni Kristo, ang nahigugma kanako magtuman sa akong mga sugo. Mao na ni Roy dakong question mark. Ngilingay mong tupad ing na kanusa ka nagsupak-supak sa Ginoo. Ing gahapon wa ka mosupak sa Ginoo. Ana. Sugo des Ginoo nga yaw-yawi na imong anak. Sugo na. Tubag. Nya kay imo manggiyaw-yawan bungkag. Relasyon. Gakusmod imong naong, gakusmod sang naong sa imong anak. Sugo des Ginoo nga yaw-yawi na imong bana or imong asawa. Dili sad. Nya sugo sa Ginoo nga mopalit kag raffle ticket. Sugo dili. Ha? Sugo. Nya og mopalit ka, perting hiusaha nato Perting hiusaha gyud. Daghan pa kayo ang mahimong nindot og mopalit yun mo raffle ticket kada semana, tag usa lang ka raffle ticket, perting hiusaha na to. Muratag gibutangan og kanang saingan pilit kayo. Glue. Sinan gag mopalit lang mog ticket kamong online parishioners o kamong territorial parishioners. Kausas usa ka semana tagsa lang ka ticket kutob July 25 mahimo gining atong kompleto kaning atong bell tower. Kana atong bell tower diha gisigihan nagtrabaho ron bayran na. So na ron sa mga 60%, 70%, 80% baka na. Nya ang ato pang adoration chapel, anha na mo diya magduka-duka. Unya naapagid tay bagong CR, di na mo magtabok-tabok diri mga dagma pa mo diri, labi na mo mga tiwasonon, ari mo diri madagma. Lak lison man to lakaw. Anha lang mo anang kili diha, lakaw lang mo ngadto. Anha na mo diha madakdak.
Adi sa dahi ato sa nambutangag flooring nga nindot. Ana niya kanang ato dihang buta pumiro, kuyaw naman kitag matagakan ana nagbitay naman ang mga scene diha, napay mga puthaw nga gitaya nagbayo. Ato sa nang trabahoon, himuon tanan na siya nga alley of apostles or walk of the apostles. So nindot na kay na anha diha mag-date ang mga kanahan. Saksi si Santiago. Ano dia ba? Sanding-sanding. Adi ay, di na nato diha paditan kay, kung ano mo na, nindot mo na siya tanawon kay, balaan na nga lugar. Nya, mailisan pag ining ato mga lingkuranan. Ato lingkuranan ba? Tanawa dia imong gisandigan, di ba? Wa na ginay-ayo, no? Usahay, masunggat pa ng imong buko-buko. Mupaak pa na si imong lubot dia. Kaya agay-ay na. Ato nang ilisan og nindot aron dali kay mo matuog inigwalis pare. Mga igsoon, ang gugma makapahimong nindot mo nang niingon diri sa atong unang sa atong tubag sa Salmo, pasinggita gyud ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban ang kasadya. Kung magtuman lang kita sa sugo sa Ginoo ba, nga maghigugmaay lang kita, pastilan kag kanindutas kalibutan puy-an. Muna diri sa atong unang pagbasa, sila si Felipe nga nagtuman sa sugo sa Ginoo sa gipang lutos, ang mga apostoles Pedro, Bernabe, siging sangyaw, siging saksi, astang daghanas mga tawo nangalipay na ay mga masakiton nga naayo. Kana bang og mosunod tas Ginoo, positive ang impact sa atong kinabuhi o sa katilingban. Gilingihan na sa imong tupad ina positive ra imong impact gahapon. Why nagkusmod? Positive ra. Ang imong gibuhat gahapon ba positive ra ang impact na inalipay? Congratulations. Basig karon gamahay-mahay ka ngano mo jung nasulti man to nako nang luod na noon ana anon mo tagad. Muna, kinahanglan giyahan ta sa Espiritu Santo, kamaotang maminaw. Matod pa ni Kristo, dili makakita sa Espiritu Santo ang kalibutan. Kinsa man ang kalibutan nga iyang gipasabot, ang mga taong masinupakon sa sugo sa Ginoo. Di na sila kakita sa Ginoo. Natanawan arong ato diha mga congressmen. Ugma, magbutasyon na kuno sila sa impeachment sa Vice Presidente. Unsa kay impact anang ilang pagsigig yung focus anang impeachment nganhi sa atong nasod. Naggasto ba yata na? Dako ba yan naggasto? Unya ang atong utang 19 trillion na kuno. Unya punan pa ng ilang sigig gasto diha. Unsa kay impact ana? Naminaw ka sila sa sugo sa gugma sa Dios? O ang sugo sa garbo para lang yun sa ilang pamulitika. Hinaot unta nga ang atong mga congressmen ugma atong iyampo, ang atong tanan nga mga naas gobyerno elected o appointed nga mga personnel nga gigastuhan natong dagko kay sweldo. Maminaw unta sila sa Espiritu Santo. Di ko moingon nga waysa ang Vice Presidente. Pero di sa kumuingon nga nindot kay ning ilang pag-impeach sa Vice Presidente kay wa ba yagin siya gi-accuse nga siya mo hinungdan atong flood control. Wa ba siya gi-accuse nga siya hinungdan atong mga Maharlika funds nga nawagtang. Wa ba siya gi-accuse nga siya nanguha dito sa PhilHealth atong 60 billion. Wa ba siya gi-accuse atong tuang nangawagtang nga mga kanini ang gold reserve nato 29 tons ang gibaligya nga bilyon-bilyon sa dato ang nakuan. Wa ba siya gi-accuse adtong mga 18 Marines nga nag-deliver og tagpila ka kana ganing malitang kwarta. Wa ba siya gi-accuse ni adtong katong program funds nga matod pa ni Attorney Vic Rodriguez gi-transfer ngadto sa unprogram funds nga mga 800 billion kuno nga nawa lang nga di na masubay. Wa man siya gi-accuse ana. Salin versus Amlak. Katawanan kayo.
confidential fund na 125 million versus sa Office of the President nga nawa ang confidential fund way subay-subay billion kada tuig. Mag-average og 4 billion ang confidential funds. Wa gyud subaya og unsa sa kang pagkagastuha. Ako laning gi hatagag pamalandong kay ang ato manggong buhat i-measure na unsay impact ngadto sa katilingban. Kinahanglan gyud tinukmod sa gugma. Kita karon dinhi sa atong simbahan nagpasiugda tag kalihukan, tinukmod sa gugma. Nagtudlo tarog mga bata sa mga kapilya nato og dinhi sa simbahan Flores de Mayo. Naka-attend bang inyo mga bata sa atong Flores de Mayo dito sa kapilya og dinhi? Ha? Inyong gipada? O napamoy chance sugod ugma. So Lunes ngadtos Biyernes magkatekesis diri, tudloan ang mga bata sa basic prayer, basic doctrines aron mutubo sila nga makailas Ginoo. Nindot kay na nga break sa mga bata sa mga classroom instructions nga usahay wa gyud ma-mention ang Ginoo diha sa classroom. May na lang na ma-mention ang Ginoo, kamao silang manguros. Lipay ta ko ng mga bata diri nga akong blessingan sa una di na sila manguros, karon nakaposisyon na ang kamot, inigduol na ako, nakaana ng ubanay. Igkaigos holy water, dayog ana. Ako kani pwede na ni mamatay. Okay, kamao naman sila manguros. Maigo ka sa holy water, manguros man jud ka, inaana no. Daghan makay mga dagko gud kanang blessingan ako, kanang mga naipista blessingan, di manguros ang mga dagko. Unsa ilang buhaton? Isawd unya ihapuas inang mali ana no. Yan asawron ana. Nako, usap ning ila. Panguros, ngano manguros man ka, imong gi-recognize nga ang nag-blessing nimo nato mao ang atong Ginoo, the Holy Trinity. Nana, ihapuas mo yan na manumay. Nari, panguot-kuot na rin. Unsa ka nang ilang sakit ka, di atingali diri dapit sa ubos. Huwag lang og tuo-tuo. Ala, ipada. Nya, ato sa silang tagaan og mga school supplies, inigtapos na sa atong Flores. Karon man tang May 26 ang atong kaning Children's Congress. Tagaan na to sila mga school supplies. Natay budget, oy. Lisod naman ganitag budget, there is operating expenses na to. Nag 5 days na malagay may allowance din kanang ato mga 46 ka mga staff. 5-day allowance na lang ni. Wa na mi kaabot og 7 days. Hasta ako 5-day stipend na lang sad ko. Kay tungod man negative man ta. Pero inyong dako-dako og hug sa kolekta tingali, mo positive na mubalik sad mi sa 7 days. Kay kada semana man ana ko gipasubay sa atong accounting. Ilam nang kwentahon. Nya mura mag nagkahinay sa dang inyong hug kay mosabot lang sa kuana kay crisis man. Ana. Pero nakoy hangyo ninyo. Natay activity sa May 30 kanang Santa Cruzan. Muna atong fundraising ang Santa Cruzan. Naamay mga Rayna Elena, naay mga Rayna diha, mga Sagala. Apil mo. Nya, hatag lang mo og kuan. Sa titawag nila put up. Dili na siya contest ha. Donation na siya. Donation nga inyong ubanan og paso-paso sa inyong himuon nga Sagala o Rayna Elena. So naa tay mga lista sa mga Rayna o uban pa niya kung gusto mong volunteer nga mo apil dito lang mo sa opisina, mga organizations, mga ministries, mga chapels, mga barangay, pwede mo pamilya, dool mo nga to sa opisina ina unsa dihay available nga Sagala kay mo apil mi niya willing lang sad mo nga mobutang og kwarta. Ha? Tanawa nga luya ding naong isa kapadiroy na nasa nang kwarta. Mutabang ka kay para ang mga bata matagaan. At the same time,
imo sang ipresentar imong kaugalingon nga magrepresent ka sa usa ka title sa Mama Mary o usa ka doktrina nato, di ba? Nanindot ana. Makita ka sa imong isig katao nga model ka. Ang ako sa diring mga staff sa atong parokya, ako sa giingnan pag angkon sa mong usa ka title, nisugot man sad dangkos mod. So nya pa dir, kitsa may mo sponsor ana nako. Oh, kita magtampo-tampo ta. 5 days na gani, didakan pa gyud. Sige lang kay i-times mo na 100 sa Ginoo. I-times mo nag 100. Di mong to. O di mo kakitaan ng maong grasya, muingon mo kwarta ra ginyong makita, pasabot, you belong to the world. Wa mo kakita sa Espiritu Santo. Pero karon mag-ilog mo adto dito sa opisina, muingon mo, appeal me, ana, pila may put up diha. 100,000, uy, kagamay ra di ay. Ana, kana ra di ay, sige, butang nila, asas, iguli ni mo sa inyo, pwede na ka mamatay. Ana na siya. Na, palit og raffle tickets para sa atong pista, appeal sa Santa Cruzan, tabang sa mga bata, sa sige na tong buhat ani, mahibong lang niya ta, gikan sa Compostela, daghan ang mahimong pare, daghang mahimong madre, ug daghan ang mahimo dinhing mga LGU officers, nga mga buutan, dili magsigig promote ang mga bisyo sa atong katilingban, magsige naghatag o guidance sa mga tao padung sa langit tungod kay atong gihaguan, atong giapilan ang kalihukan sa simbahan. Kay involved man ani ang katilingban kanang inyong mga apo, sige mo gumbol diha nay mo duol ko padir iampo ni akong apo ngano man pagka badlungon na padir nako naong sad nimo badlungon sa kay kagnaw. Arinas pari mo sangko mag-ipaampo niya katong gamay pa. Wag yan ibuta, wag yan pada simbahan. Sige lagduwa computer, sige laglaag niya karong animal na kaigbatasan, pari na pasulbaron. Unsa? Katong imong apo nga babae mo ipada diri kay ato tong sulbaron. Ayaw lang sa tinta niya nung pari no.